29 pesos per kilo nga bugas. Ginabaligya alang sa mga vulnerable sector atol sa gipaygayong kadiwa ng Pangulo sa Alabel, Sarangani. Ang detalye pinaagi ni ining report. Gipahimuslan sa mga residente ang baratong baligya nga bugas nga tag 29 pesos per kilo sa gipaygayong kadiwa ng Pangulo nga gipangunahan sa Office of the City Agriculturist Laki PNP sa Alabel, Sarangani adlawng Martes. Gani usa sa nakapahimulos ang mag-uuma nga si Fausto Magimba kinsa nalakip sa vulnerable sector nga target sa maong programa. Nagpalit, kay may na lang ni makatabang sa mo, kay barato man. Mga kapuso, atong nga pangutanon kung unsay maingon sa atong mga farmer or mga customer o maingon nato nga namalitan ning bugas kung unsa kanindot ang quality niini. Ang gwapo ning bugas yan. Kay tanaw nato nga kuan murag bago nang gigaling ang kuan. Matud sa Agribusiness and Marketing Division sa Office of the Municipal Agriculturist sa Alabel, Sarangani, ang pagkahimuon matag ikatulong nga simana sa matag bulan. Gisuportahan sab kini sa National Irrigation Administration o NIA. 10 kilos lang ang gitagana sa matag mamalitay. Sir, local produce na siya, sir. Gikan sa Sarangani lang gapon na siya na areas. Gawas sa 29 pesos per kilo nga bugas alang sa vulnerable sector, doon say tag 35 pesos per kilo nga bugas alang sa tanang mamalitay. Atol sa mga aktibidad, doon say mga mapalit nga mga preskong gulay ug prutas, mga processed food ug uban pa nga mapalit sa ubos nga presyo nga gikan lang gihapon sa mga mag-uuma. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak. 1 Mindanao.